Lami be. Tama ka tawag ito, hinog oh, hinog. Yan, panisad. Ano kay pakpakon na siya oh. Kaya may hilaw, awang hilaw mga katawagit. Baglis pa siya, buhi pa ba? Kani. Oh, kani hinog na. Kinani siya. Pagit. Katawag ito. Si hinog oh. Brown na ba? Kanisad hinog na niya. Pakpakon sa daw. Pwede na na. Udah, pakpakon na. Ana? Daghan na. Nako, sakit ako. Anong namin kadilas pinatong yan? Palaw na! Oh. Seho. Kapuyan ng sakat ah. Bawa pa din kat-kat. Bawa pa din. Ibaw bitaw pero Cebu. Oh, tapi hilaw pa siya oh. Hilaw pa siya. Oh, kani hinog. Sting nga na to. Karon di ay. karon pangurong ko eh. Pangurog na? Enggak. Ayo diha, ayo diha. Lihat turun balik ke sana. Pero pangurong ko eh. Kadog lawas lagi. Upat ng lawas sa pudon. Samad ko. Ada garas-garas din ako. Ako kita ko na nasabi eh. Sige lang ko. Anong masasabi po? Nangurong ko. Nangurong akong tuhod saka. Apa nyo ikon ko? Tinungo ko. Lagi? Hindi na mo inom ba lagi? Di. Takpan sa sigurang kita. Sigurang? Silatan ko dito. Lami be. Pato pagkakuan ba? Saulan to. Lako. Dili ka makaon na? Kaon. Singot kaya akong naong. Dirbay ko nung nabo. Di kay klaro kaysa kong puti. Arin ako itrapon. Salaan niyo sa inyo. Sa pakarti. Tawag eh, dagkan ko garas ge. Ano, uy! Sa una ah.
Kapit-kapyutan ini. Lagi sauna are lagi ay. Wala na kasaka na. Karon, Lagi na punuan, garas pa. agi nagpunuan eh. Sauna na ba kakoy garas sa to sauna no? Murag wala agro no. Nagod siguro ya, kalimot lang ka. Nagod siguro ya, kalimot lang ka. Kami ata marindoho na no. Lagi. Kam ko tangan do ka? Kapag loto eh. Dali ra hinuna siya no. Marindohon. Kana? Ana, uy. Basig di mo mga og tamarindo ba no? Uy, sabak kay kadiha ay. Di na nagaklaro ge. Manggana, makatawid dito. Pati guwang na nimo, di Oh. ka klaro. Kaya magtilaw tagi. Tilaw ko. Naunsa gud taon ka nga di na makaklaro ge nga sa guwang naman ka. Kan ya boots kayo. Paka na. Kugal. Kugal may tawag na mo ani. Ang join kay pakpakon katong balbangaan. Unsa to Pakpakon. pakpakon gani? Itong join pa ba? Oh, battery. Ah, kugal day, kugal Kugal, kugal naman naman. Dami kayo. Ing daplin. Sambagid. Sana. Uy. Kana? Oh, ito na. Dami. Eh? Pangalan?